So yo, what's up mga ka-hot mixers no. So for today's video din no, sa tong vlog no, adto data sa barangay Pinamunuan kay na ay kunting salo-salo ngadto sa akong iyab na birthday. So adto ta mga ka-hot mixers kay matabang gas mga trabaho ngadto. So dire lang ta nag-intro sa likod sa eskwelahan. So tara. Ubani ko din kay mo adto ta sa barangay Pinamunuan. So let's go. Tungod kay nakasakay man tag sayo mga cat mixers no, diri ang tayo sa bahay sa uyab no. So kana sila nag-grade din na sila magamit nga dalhonon para kanto sa farm kay ngadto ko na maghanda. So pilar ba istorya di ana mi diri no, nagdaan ako diri og tungas sa akong page kay ako nakadala sa page kay ako may laki diri ning abot. So try na tag baktas diri ha. Ta uyab nagkabisinas dia. So pilar ba istorya mga cat mixers no, abot na silang farm. So mo na ni ang atong mga handaon unja. Ang uyab pod busy pug pangibot po sa isang uban kaya nadaghan ako na kayo siyang uban, kinanglan ako ng zaibtan. So diya ta diri no, relax ta ka diya kay pag paningot pa ta. So diya ra relax tag aktor duyan na makay human naman sa mga tarbaon, human na migsugba may karning baboy. So ana relax na kayo, huwat na naman miss luto nga maluto. So pauliin ta guys no, balik naman ta diri kay naibilin po ng mangga ni puti. So balik ko ng mangga ni puti no. So doon lang po guys kay nara po diyan na. Nara diyan unahan. So itong kahaog mangga. So may itong view diri no. So balik na ta guys kay diyan nag mangga ni puti no. So daan na to. Naibilin mo ni sa kuan payag. Ang gibalik eh sa lubong mo gud ni. So mo na view din no. Og diri mga cat mixers to, abot na ta sa barangay Pinamunuan no. So magdungag ta diri mga cat mixers kay ngari man ta man hapon karong gabi eh. So atong dinong agubas na no, atong katuwatan na naman eh para kuan na maluto na diyan na butay pertuhon nga baranday diri. So mo itong pertuhon no. So ngaon taon dyan ka magprito ani. Yung mga cat mixers no, diyan ako sa barangay Pulahongon sa crossing. So diri ka maghuwat og sakyanan padung sa Kaupian no. Kayo may sakyanan nga mo diretso sa Kaupian. So diri ang huwat para makauli na ta sa ato no.